Usa ka mission sa iglesia ang mamahimong sama ni Kristo. Ang pagtugyan sa kagalingon sa mapaubsanong pagserbisyo o pagpangalagad sa katawhan nga nahimong biktima sa mga trahedya. Sama na lang sa makasusubo, kaayo nga panghitabo sa landslide sa dapit sa Masara, Maco, Davao de Oro. Apan maayo na lang kay abti kayo atong pagresponde ang atong mga kaigsunan sa Seventh-day Adventist Church, Medical Team, Northern Davao Mission Health Department, Adventist Layman Services, Team Laag o PAMAS kun Philippine Adventist Medical Aviation Services. Aniya si Yula Pamisa alang sa detalye. Maaktibong mingresponde alang sa mga biktima sa nahitabong landslide sa Masara, Maco, Davao de Oro niadtong Pebrero 6, 2024 ang Seventh-day Adventist Medical Team inubalan sa Northern Davao Mission Health Department, Adventist Layman Services Industries, Team Laag ug Philippine Adventist Medical Aviation Services o PAMAS ug kini gipahigayon sa duha ka mga location sites nga mao ang San Lorenzo Sarmiento National High School ug Bawani Elementary School, Mawab, Davao de Oro. So, happy po mi kayo nga makaserve mi sa mga people, labi na karon sa victim diri sa landslide sa Masara, Maco, Davao de Oro. And we hope nga ang among presence diri sa paghatag og medical services, debriefing program sa mga victims would give a big impact in their lives. And makita nila nga nagyud ang Ginoo nagiya kanila og nagahatag og paglaom. Happy Sabbath and thank you. Luyon ining makasusubo nga panghitabo, mapasalamaton sa gihapon ang mga landslide survivors sa mga panalangin nga ilang nadawat matag adlaw. O gilaumang aduna pay mga malumong kasing-kasing nga magapadayon sa pagtabang kanila hangtod sila makalingkawas ni ining ilang kasamtangang kahimtang. Inubanan sa hiniusang puwersa sa mga pribado o pampublikong organisasyon o labaw sa tanan sa atong labawng makagagahom. Sila magapadayon sa gihapon sa paglantaw sa ilang kaugmaon nga aduna pay dakong paglaom. Kini si Yula Pamisa alang sa Mispa Live News and Commentaries.